Good morning guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, maghimot o tangkal sa pati mao ni mini lock nga moro ni akong gamit ni yan ko extension wire round grinder para putol mga marog welding machine dito sa akong papa. Himo tayo para duha atong para natay dagang panganan sa pati nya managkan dara akong loaf na usa kay kani ako ning gubaon para dako og lugar diri dapita yan kani siya ako ibalhin diri kung mawala na siya dapita kani kaya mo natin pangpuli sila. So sige guys, samahan niyo ako. Yo guys, pahuwes ta kay nagtaligsik naman. Guys, taligsik, naglain ng panahon. Di malas man tarong adlaw. O hunong iron ako ning tiwason or dili mohunong, ugma na natin tiwason. Guys, aron akong pultahan. Na ang kaniyang height ako paning sumpayan para matas-taas sama ng usa kalof. Sige, okay, so kadyot, bye bye. Dara guys, ako lang gihininayan guys, kinawaan mang uwan. Dara yung trap door nya ilinaw na, wala na italigsik. Karon pa ako ka video ay lobat ko ng charge ko gikan nya karon fully charged na.
guys, tapos na man na ginatong loft, mini loft. Dara akong mani akong releasean, para release trapdoor man na gitawon. Salamat Lord, thank you. Napo ko ako nga abli-abli dre. Close. Yan. Nalar na sa KC guys. Maghimutag mini loft. Pero kanina guys, matik na siya, open gyapon guys. Matik na siya guys. Daghan na sa pultahan guys. Pero kanina diri sa sud, butangan po na sa garang tamakanan sa mga pati guys. Kaya tuwa diri ang paghimura mag mini loft. Matik na pwede na din silabta ng atop. Pero kani mani sa un trapdoor. Matik na siya guys. Anong masasabi nyo guys? Rate nyo naman dyan kung goods ba. Yan. Thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel.